Putos og flan. Plaster. Okay. Pwede na mo mga sexy ladies? Wapa? Ganda sa kuno. Mo sayo ko? Sagot mo. Pak. Mencho, sayaw ko na Mench. Apel ko na sayaw. Si Badot ko no, pasayawon. Si Badot, pasayawon sad ko no. Ikaw Dot, sayaw Dot. Si Badot. Musayaw, nag-a-apel? Oo. Alay, bas ka mo na. Ika bas? Apas rin. Apas. Joby pakanta, Joby. Tingnan day. Sige. Ano nagitas mga sexy? Siksik. Sige. Kanang, ready na mo mga sexy? Uy, napag-game. Nag-make up sa iyong kuwan burlesque diri ay sa pilok. Papanahon man, ginakampat. Ato sa interview ng sa pinaka old age diri sa Pilay si Cha
Kuy, sige. Sige, panagsara dyan yung nakis kamera. Suman. Sige. Happy birthday. Ay, nalingaw ka siya. Nalingaw. Unya, kakita ka na ako. Kinsa man ko. Hindi. Okay, tagatos, masibang bakbak si Chalile. Okay. Oh, ready na, Maricel? Are you ready now? Okay, let's give them a big round of applause. Come on, guys. Thank you. Woohoo! Det, saya, det.